na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Ayaw. Ha? Di ni mo pabutangan og para limos, madam? May mo bagbutan Aumi ni amahan, Madam Lily? Dili mahimong ablihan ang lungon. Mao nay panugon ni Don Faustino. Unsa? Unsa? Unsi but mong ipasabot, madam? Mo'y panugon ni Don Faustino nga dili mo pakiton sa patay niyang lawas. Busa dili ablihan ka ng iyang lungon. Uy, unsa go na binuang agod? Dili na binuang Joel. Oh? Mao nay panugon sa namatay. Nga way makakita sa patay niyang lawas. Unsa naman sa nagklasiha sa regla, madam? Dili na regla. Panugo na. Kinahanglan bang ako nang balik-balikos pagsulti? Nga usa na kamando ni Don Faustino nga dili mahimong supakon? Oh, wa man ni mo supak. Kung dili niya na paablihan ang lungon niya, away problema nako. Kay dili man ko nga magdrama gyud sa ibabaw sa minatay. Wa ka bagi pagbati, Wilma? Naaman, Ella. Pero, dili lang ko ganahan ng drama-drama sa kinabuhi kay makadaot na sa akong health. Wa gid kay kasing-kasing. Gusto mo na. Wa na maglalis ha. Okay. Mao man ka ng panugon ni amahan. Ato nang tumano na. Pero, pwede gataga ng minimog gamayng ideya. Kung nganong di yun na mahimong tanaw ng minatay. Madam, Maoy gusto ni Don Faustino nga inyong mahinumduman niya mao ngayang dagway sa buhi pa siya. Og dili ang patay na siya. Wanang way usa ninyo makatan-aw siya patayng lawas nga gihaya. May mga tawag na mo. Way magbilar. Ani lang ko matog sa sala, madam. Magkuha lang ko gahapon. Magkuha sa unlan sa taas. Dali na ila. Ela, okay ka lang? Walang ko makasabot sa mga panugo ni Amahan Eric. Dili na makasupag niya, Ela. Tungod kay naa si Madam Lily nga may patuman sa tanan niyang panugon. Pero, gusto ko makakita ni Amahan sa katapusang higayon. Kanan na lang iyang karaang hulagway ang tanawa, Ela. Ela, dali mo ka sa picture ni Amahan nga imong nakuha siyang kwarto. Kanan na lang ang tanawa. Pero, batanon pa man siya ining maong hulagway. Pero siya gihapon ka na. Pero kinsagit ka ning kauban ni nga laki, no? Nga parehas og naong nimo. Gwapo ra kina siya, Ela, kumpara nako. Husto, Ha? Unsi husto? maayo kiniyas, Madam Lily. Ako ni ipakita niya ang picture ni Amahan. Aron ato masiguro kung si Amahan ba gining niya sa picture. Daoy, di man ko makatog din sa sala. Joel, mga tog na tana. Ato ta sa mong kwarto na. mahimo bag matug kag imo, Wilma. Anak ko sala. Magbilar ka? May problema ba? Mas mayroon sa tingali nga naata sa haya inig abot sa abogado. Musip-sip ka sa abogado. Ba ni mo ba? Lamigin suon usahay. Ops! Migo ba yata? Ja, Ako rin mong kaabin din ni Joel, ayaw ko kontra ha. katog na diya. Ay paglangas. Di lagi ko makatog. Tog na liki. Sige na lang. Pugso na lang na ako, ani ko matog. Hi, Mga si saging. Madam Lily. Oh. Joel. Tuos kusina. Elay mo makaning mansyon. Daddy ko kape diriday. Pagkutaw imong kape, Wilma. Dili na mo katabang si Ela. Magsakit gid ako dugan nimo Eric oy. Na-crush man unta ko nimo, pero nakuhaan na hinuon. Ay, nako. Unsa man taong klasihan ni Haya oy.
Kita ramay nagtikaw-tikaw. Wa ka mahibong? Naibong mo lang. Madam Lily, mahimog. Tugawan kasi mong pagpangapi. Ha? Sorry nga, gitugaw ti ka ha. Unsa man na? Nakakita na ba kayo ng maong halagway, madam? Di mo makuha ang mga picture. Kuan, sa kwarto ni Amahan. Nakakita na ba kayo niya sa picture, madam? Nakaila ba kayo duha ka lalaki? Hosted. Madam Lily. Mihila ka, madam. Doon pa, Austin. Madam. Gigakos ni mo ang picture frame? Amahan. Nganong lahi mang kagmatang sa mga panugon? Hoy, Joel. Oh, Ngano may duol man ka anang lungon masirado? gusto ko siyang ablihan. Unsa? Uy, unsa man ka supako nimo ang panugot? Gusto lang ko makakita sa itsura ni Amahan karon nga patay na siya. Unsa? Doon pa, Austin. Madam Lily. Si Amahan gani ka ng usasa na sa retrato? Oh. Si Don Faustino kini. Ambungan kaysa sumunang panahon. Daghan kayo na dani siyang kaambungan. Oh. Pero, hadugon lang. O si Anugon, madam? O sa may nakaanungkon? Hadugon nga. Nga. Madam, lahos na ang gusto nimong isulti. Di ni mo makuha ni mong hulagway. Dito lagi sa kwarto ni Amahan. Sa sahog, nagkoob ka na. Murag, dunay tao nga mitugpuan na sa sahog. Usa gitugpo. Mao ka na nga akong pagtuo, madam. Gitugpo ka ng maong retrato. Nagkakita ka boss nagtugpo. Wa, madam. Pero, nabati ko ang paglagapak ni ini sa sahog. Klaro git kaayo. Unsa? Mao ka na, madam. Og sa gibugaton na maong frame. Dili ka na madali-dali og kapalit sa hangin, madam. Eric. Dugay na sab kung wa pa kakita ini maong hulagway. Unsa? Basin ang nurse ni Don Faustino ang nakakita ini. Ug iya gipagawas. Posible sad. Joel, ako may gikulbaan nga nagtanaw nimo nga nagbarugya tungod sa lungon. Wilma, pagkuwag ikaligwat sa tabon sa lungon niya, man. Ha? Sige na. Uy. Desidido gyud ka nga imong ablihan ang tabunan ng lungon? Oh, Wilma. Pero Joel, basin maabtan tang madam. Sabaan ni mo eh. Pangita lang daan og ikaligwat sa tabon sa lungon. Pagdali dito. Oh, Dili ka gustong magpatanaw na mo sa imong dagway nga patay na, Amahan? Pues mo tanaw ko. Ug way makapugong nako. Oh. Dawata ni picture ni Don Faustino ina. Ikaw nakakita ini. Mong ikaw mo tago ana. Ampingan. Ha? Madam, kinsa man ang kauban ni Amahan sa retrato? Ha? Matod ko, kinsa ka ng gwapong lalaki nga kauban ni Amahan sa retrato? Siya si Benjamin. Benjamin? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!